DXDC Radyoman Report. Nagpadayon ng imbestigasyon sa Bureau of Fire Protection 11 sa nahitabong sunog alas 9 kagabie, Huwebes Oktobre 6, 2023 sa NCCC Supermarket Main sa Ramon Magsaysay Avenue ning Dakbayan sa Davao. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Senior Fire Officer 4 Ramil Gillado, Davao City Fire District Intelligence and Investigation Section Chief, nagsumikad ang sunog dihang Nisilaob ang panel board sa circuit breaker na nahimutang sa may fresh area department sa NCCC Supermarket. Dili pa maestablisar o gisuta pa sa mga fire investigators kung tungod sa loose connection, short circuit o nag-overload kini. Aron dili masubli ang insidente, gi-require sa BFP11 ang management na kinahanglang mapa-check og elektrisyan ng ilang linya sa kuryente. Una sila matugtang maka-operate og balik sa ilang grocery section. Di-advise na ito kagabi sa NCC management na isiguroon din nila nga ipa-check sa electrician ang ilahang linya sa kuryente, no? And kailangan nila nga magkuha sa o clearance sa tuwa sa Bureau Fire aron niya makaganap ko sila og signal nga pwede na nila gamiton tong grocery area nila particularly. May valor sa 150,000 pesos ang estimated damage sa sunog. Ibutyag ni Gillado, pasado alas 10 kagabi na kontrola ang sunog ug alas 10:17 na fire out kini. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Amy Genita, Tatak RMN. Tatak RMN.